DYHP 612. Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Louie, 50 anyos, ug single, way anak, taga Davao City. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa yuta nga akong napalit, tupad sa yuta nga napalit sad sa akong amahan. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Louie, dili ka interesado nga mopalit og yuta. Ha? Oy, saon sad ni Louie ang yuta, Ben. Ngawa man ay pamilya. Ulitaw pa man na niya, way anak. Investment. Kay ngano? Pero may bagod tag maayong lawas. Mabot ang panahon nga dili na ta magkatrabaho. Og mas maay nang may mainvesta nga mag-generate og income kung maabot ng panahon nga dili na ta maka-income gikan sa atong pagpanarbaho. Oh, okay man ko ana pa. Kay ngano man di ay. Ang sikbit ko na akong yuta ibaligya. Nya sayang man kaayo. Kay barato ra ang pagkabaligya sa yuta sa usa ka byuda. Og hinahinay na niya og pamaligya ang iyang yuta karon nga tiguang na siya. Unya, unsa may paagi ana pa? Kas gyud? Pwede ra pud kuan kining data-datahan. Kanang ako abitaw 700 square meters man na naimpas mas kadugayan. Ay limot-limutan lang gud. Oh, oh, sige pa. Maayo na kay data-data ra di ay. Ako'y palit anang sikbit nga yuta pa. $900 square meters ng sikbit sa yuta sa imong amahan dong, Louie. Og tag 1,000 pesos ang per square meter ni Ana. Okay ka, Ana? Oo nang. Data-data ra man ka. Oh, oo, good. Kay kaila baya ming papa nimo. Tungod anang luna sab nga iyang napalit nako. Ah, maayo hinuon nga ikaw rang anak ni Ben ang makapalit ana. Kay sumpay ra unya mugyuta sa imong amahan. Oo nang, sige. Unya nang, unsa may paagi? Aw, ang buot kong ipasabot, kung kinahanglan pa bang may mo maglain sa imong pagbaligaan ng yuta adri nako. Example, ang imong mga anak ba? Ay, wa na oy. Dili na kinahanglan ang perma sa akong mga anak. Kay dili man na conjugal property namo sa akong bana. Oh, mao ba? Oh na, sige nang. Ako'y palit anang lunaa nga sikbit ra sab sa yuta sa akong amahan. Piloy, auto ta, inom ta. Pasa ko ba eh? Overtime ko karon. Gusto mo tawag ka, Piloy, eh. Kabantay ko niyo ba? Murag naning raman kayo mag-overtime. Nga, huwag ta kay gibuhi. Eh, single man ka. Tabla pa man mo yung daghang anak ang gibuhi, ano, eh. Ay, ang ako din kagalingon, bay. Bay, ay, hindi mo tiganay ka og hangout uban namong imong barkada. Sigil kag pas. Agoy. Murag magbinyo man tingali ka, bay. Ya, kisabay palarag babae, bay. Yung minyuan. Minyo ba oy? Wa maganitay uyab. Nga, nga naman lagi ka. Pero maghuam ta sa imong kasaba ron. May gibayran in tao kong yuta bay oy. Yuta. Oo bay. Narealize pud nako ba nga bisan og single pa ko, apan dili hangtod sa hangtod kung magpuyo ko uban sa akong mga ginikanan. Aw, may luna ang akong mga ginikanan pero mas maayo yung nangato. Oo, mo ba? Pero pagandam lagi na nimo kung minyo na ka. Aw, kung may babae nga musugot pa nako bay. Sa isang bahay na musugot taon nimo oy nga wa mo kay paguyaban. Maabot lagi ng panahon na bay. Lisod na kung masayop unya tagpili. Ah, grabe. Sa imong pagidaron, masayop kang pili. Mao gani ng tarongon na tog pili bay. Kay uwaw kaayo nga masayop ta sa atong desisyon. Nga sasama nako nga may edad na. Ha, hanggaw. Kumusta ang gidata-datahan nimong yuta? Okay raman ma. Kutas lang jud og bayad. Pero usahay, pasobraan ako sa gikasabutan namong kantidad nga idata nako matagbuan. Aron, dali lang maimpas. Kay naginamhinam na kog maako na jud ang maong yuta ma. Og hinaot, nga wa lang untay mga isyu ng yuta, Louie. Ha? Kay ngano man di, ma? May mga pagduda ka ng yuta ah? Ha? Ma? Tuig 2013 nga nakapalit ang akong amahan og yutaan ni nga byuda. 700 square meters ang napalit sa akong amahan. May gipirmahan silang deed of sale pagkaimpas na sa yuta. Pag tuig 2016, nidesisyon sab ko nga paliton ang yuta sumpay sa yuta sa akong amahan. 900 square meters ang gidak-on ug tag 1,000 per square meter ang presyo. Gi-installment nako sa pagbayad hangtod nga na fully paid nako sa tuig 2018. Tuig 2020 sa buwan sa Pebrero, niadto ko sa abogado nga nagnotaray sa yuta sa akong amahan kay magpa-deed of sale unta ko sa napalit pud nako nga yuta. Apan, pakyas ko sa pagpanotaryo. Unya, Kay nga naman kuno, kinahanglan pa kuno kong modul og geodetic engineer ma. Aron mao imo survey sa yuta. ha? Ingon ba sab anak ang papa ma? Uy, wa ko maibaw. Huwag yun ana, basad sa imong papa. Oh. Ano man dayon sa may problema? Ay, nay, anak nimo ay, nagka-problema sa yuta nga iyang napalit. Kay nga naman, Louie. Didto ko sa giingon nimong abogado pa nga mao'y nagnotaryo sa imong napalit nga yuta sa byuda. Pero pakyas ko sa akong tuyo. E kinahanglan pa kuno kong modul og geodetic engineer. May uba? Ingon ba sab niya ang imo pa? Di man. Ninotaryo raman siya. Unya, nganong gilisod-lisod lagi ko gani ang kuha? Oh, kung mauna, Louie, sunda na lang ang gitambag sa abogado. Doon na lang og geodetic engineer aron matunhay ka ang imong problema. Ma, Ah, oh. Niya na ang imong mga papeles sa imong yuta, sir. Ang deed of sale, diin niya dinhi ang pangan sa byuda as vendor ug ang imong pangan as vendi. Ug niay duha ka pangan as witness. nya, dili na kinahanglan og pirma sa mga anak sa byuda, sir. Ah, dili na. Kay dili magha ni conjugal property. Maoy ingon sa byuda namo, sir. Ah, na sige. Okay na na, sir. Pwede na nimong mapanotaryuhan og abogado. Salamat, sir. Salamat aon nga okay na imong pagpanag-iya sa imong yuta nga napalit, Louie. Mao lagi ma. Abi na kog unsa na tong problema ha. Og pwede na kuno kong musugod og bayad sa buwis aning yuta sa munisipyo ma. O nala, sige. Tultula na ang pagbayad sa buhis anang imong yuta nga napalit. Wa man ang panganas giingon mong biyuda nga maoy tag-iya ning yutaa, sir. Ha? Iya man kuno ning yuta ma'am. Dili pa kay ang nakabutang go diri Republic of the Philippines pay tag-iya aning yutaa. Unsa? Matod sa byuda, kining yutaan nabko kuno ni. Nga sa unang panahon, nga dili pa daghan ang tao, nag-angkon-angkon na sila og yuta. Ug karon nga tiguwang na siya, iyan ang gipangbaligya ang iyang yuta. Ug dili kini titulado. Ug ako na lang kuno ang magpatitulo ani, ingon ang byuda. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa man ning mga yuta ang gitawag nilag NAVCO? Dili diay ni gipanag-iya og tawo? Kay matud sa munisipyo, Republic of the Philippines pa kuno'y tag-iyaan eh. Pero nganon nakaangkon man ani ang byuda sud sa dugay na nga panahon? Ikaduhang pangutana. Ang akong amahan ug ako nakapalit og yuta aning byuda ha. 700 square meters ang kang papa ug 900 square meters ang akoa nga tag 1 k ang per square meter. Pwede ba ming makapatitulo ani? Kay impas naman. Unsa may akong buhaton aron makaangkon og legal papers aning yuta? Ikatulong pangutana. Unsa may buhaton nako aron makaangkon kog klarong deed of sale og titulo aning akong napalit nga yuta nga mobalor og 900,000 pesos? Nahadlok ko nga mawa na ako ning yutaa sa akong mga kamot. Kay wa jud ko'y klarong gikuptan nga deed of sale og titulo og tax. Ikaupat og katapusan. Ang akong amahan nahadlok sab kay sumpay ra man kining yutaa nga napalit niya ug ang akong napalit. Pero nakakuha siya og deed of sale nga nanotaray sa abogado. Safety na ba ang bahin sa akong amahan nga Republic of the Philippines pa man ang tagiya ini? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Louie. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, punto medikal, personal. Awa di ko ilabot sa medikal. Punto legal, personal, behavioral. Mga problema ninyo sa inyong kinabuhi, kinsay naay mga problema sa ilang kaminyoon, karelasyon, sa ilang mga kontrata, mga gikasabutan, problema sa ilang pagpanrabaho, problema sa ilang mga legal nga mga dokumento, sa ilang kapuyo, sa ilang higala, sa ilang crush. Unsa pa ninyo mga problema din ha, ipadagi na inyo ang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, sa mga punto medikal nga mga pangutana nato, naa gihapon si Dr. Rene Obra nga muhatag og tambag og tubag anang inyong mga medikal nga pangutana. Letter sender nato karong adlaw, taga Davao City, ato ang tawgon sa pangalan nga si Loy. Si Loy ning suwat ni kabahin sa yuta nga napalit sa usa ka byuda. Republic of the Philippines pa ang tag-iya. Agoy. Ang kinsa ni niya gipalit? Unang pangutana, unsa man diay ning mga yuta nga gitawag nila og NAVCO? Dili di ay ni gipanag-iya og taw? Kay matud pa sa munisipyo, Republic of the Philippines kuno ang tag-iya. Pero nganong naangkon man ni ang byuda sulod sa ngano kuno naangkon kuno nis byuda sulod sa dugay na nga panahon? Ang kanang mga, what do you call this? Republic of the Philippines nga nga title ba, meaning to say ang tag-iya ana ang gobyerno, no? Naglibog ko unsay unsay unsa gani ning NAVCO. Ato ning tan-awon be, unsay meaning aning NAVCO, kay murang Navy man siguro, dili ko sure ha be, atong i-check, because ang kaning mga yuta, basta nakabutang gani nag Republic of the Philippines, okay, ang pasabot ana, regardless of kung unsay meaning aning NAVCO, dili kay ko familiar kay murang sa Mindanao ra ni siya nga nga organization, but basta nakabutang ana Republic of the Philippines government ang tag-iya and most likely dili na siya alienable o disposable. Naa man gyud duha ka klase nga yuta ang pwede mabaligya, alienable ug disposable, ug kanang mga yuta nga gipanag-iya sa gobyerno nga dili pwede mabaligya kay ang tag-iya national government or Republic of the Philippines, no? So malibog ko giunsa kumingon ka nga napunta siya, although naa man puy mga yuta di ay nga although Republic of the Philippines ang tag-iya or ang munisipyo, ang syudad, pero Pero iyang classification, residential baron, agricultural, dili siya timberland, dili siya kanang mga submerged, dili siya foreshore, kanang na ilaw man sa tubig ba mo na submerged. Basta iyang classification, pwede siya mabaligya, pwede manggihapon na nato paliton sa gobyerno, no? So magdepende na siya kay wala man gud kaayo ta kabaw kung unsa ning klasiha sa yuta. Pero nganong naangkon man ni, it could be anything, no? Di ko ganahan mag-ingon nga gimaniobra ni Day dayon kay posible lagi, like I said, nga ang yuta, although Republic of the Philippines, pero pwede mabaligya kay alienable and disposable, then it can be sold to a third person. Nung ikaduhang pangutana, ang akong amahan ug ako nakapalit og yuta aning byudaha, 700 square meters ang kang papa ug 900 square meters ang ako, ang tag 1,000 per square meter. Dako-dako sad, no? Pwede ba ming makapatitulo ani kay impas naman? Unsa may akong buhaton aron maangkon og legal papers ning mga yuta? Ah, okay. Ang akong pangutana, kung pag-ingon nimo, pagpalit nimo, okay, mo man ang mangutana jud ko og klaro kung pagpalit ninyo, kang kinsa nakapangan ang titulo. No? Kang kinsa ngan, Republic of the Philippines ba, sama sa giingon sa munisipyo, or naagyoy title? Title ha, kanang naa sa Register of Deeds nga nakapangan atong byuda kung kinsa ninyo gipalit ang yuta. Kay kung naagyoy transfer certificate of title or TCT kanang sa Register of Deeds, then kamo nga buyer in good faith, pwede, kana, pwede na mo magsalig nga legit tong yuta, ah, nga siya gyud ang tinuod nga tag-iya. Kay ani man gud ni ang best evidence sa titulo sa pagpanag-iya na yuta, kana gyud titulo, kay rehis, meaning to say nga ang kaning iyahang pagpanag-iya girehistro nato sa Register of Deeds, nahimuan og titulo ug gi-acknowledge pud siya sa gobyerno nga siya ang lehitimo ug rehistrado nga tag-iya anang maong yutaa. Busa ikaw nga mopalit, no, if you are a buyer, pwede gyud ka nga magsalig ug mo rely on the face of the title nga public document man ni, official document man ning titulo, siya gyud tinuod ang tag-iya aning yutaa kay mismo ang gobyerno girehistro man, no, ug gi-acknowledge man siya nga tag-iya anang yutaa. So munay ako ang pangutana karon ninyo, Loy. Giunsa ninyo pagpalit? Gisusi ba na ninyo maayo o gi-check ninyo nga titulado gyud o kinsa nga nakarehistro ang titulo, ha? Ikatulong pangutana, unsa may buhaton nako aron makaangkon ko og klarong deed of sale ug titulo ining akong napalit nga yuta nga mobalor og 900,000 pesos? Nahadlok ko nga mawala nako ning yutaa sa akong mga kamot kay wala gyud ko'y klarong gikuptan nga deed of sale ug titulo ug tax dec siguro niyang pasabot. Agoy. Ani gyud ni, guys, ha, maminaw ta ha, maminaw ta. Kana ra bang mupalit tag yuta, dili gyud na ingon ana kadali-dali. Una sa tanan, ang kantidad dili tiaw. Dako kaayo ng kantidad, usahay mahurot atong tinigom, mangutang pata para lang makapalit tag yuta. Maunang di ta magdanghag, di ta magdali, di ta magpadalos-dalos, ato gyud nang susihon og tarong ang yuta. No? Unsaon man nato pagsusi sa yuta? Una sa tanan, tan-awon natong titulo. Naa gani gipakita nga titulo, i-check ninyo kung kinsa gyoy nakabutang na tag-iya. Ang nakabutang nga ngan nga tag-iya dinha sa titulo, dapat mao gyud pud ang mobaligya. Kung dili siya mobali ang mobaligya, tan-awag na abay sakto nga authority. Unsa may proof nato sa authority nga pwede makaingon ta nga legit ni? Kanang special power of attorney. So kana. Kahuman ang kanang kopyas titulo, susiho na nato sa Register of Deeds. Dili ba ni peke? Di ba ni mugna? Ikaduha, tinuod bagyod nga mao ni ang pinaka-latest nga titulo kay tingalig nabalhin na nig nabaligya na day niglain? Or ikatulo, tingalig na ani encumbrance, tingalig ni sanla ni, tingalig na prinda ning maong yutaa, no? So imuha nang tan-awon didto ug i-compare na nimo sila, okay? Ato gyud nang tan-awon ug ato gyud nang ipa-check. Kahuman ang pagpalit na pod ug makadesider na kang mopalit sa yuta, dili pwedeng mohatag kag kwarta nga way papilis. Deed of absolute sale ang tawag ana, dapat notaryado sa usa ka notaryo publiko ug mobayad dayon ta within 30 days sa capital gains ug documentary stamp tax, transfer tax ngadto sa munisipyo ug ato dayong iparehistro kay para mabalhin na sa imuhang pangalan ang maong titulo. Now, ang akong pangutana ni Muloy mauni. Gisunod ba ni nimo nga proseso or wala? Kay wa man kaayo na klaro pod sa imuhang suwat, pero nang hinaot ko nga gisunod nimo. Kay kung wa gani, medyo maglisod ta og patitulo ana or pabalhin, ha. Nya wa sad ko ka sure kung kang kinsa man gyud nakapangan ang yuta. Ikaupat ug katapusang pangutana, ang akong amahan nahadlok sab kay sumpay raman kining yuta nga napalit niya og akong napalit, pero nakakuha siya og deed of sale nga na notarized sa abogado. Very good. Safety na ba ang bahin sa akong amahan? Agoy, nga Republic of the Philippines pa man di ay ang tag-iya ani. Dili gihapon ko kaingon kay kinsa may ning baligya sa Republic of the Philippines, si Digong? Ha? Or kinsa man ang namaligya, kinsa man ang authorized. Now, again, kung titled man gud na under the Republic of the Philippines, most likely, di gyud na ngano kung ang byuda ninyong gipalitan mo'y mamahimong seller ana, dili gyud na pwede. Most likely, base na, sorry ha, base na ilad mo. Now, better, duol na lang mo, daghan mang abogado ni has Davao City. Naawang ko ibigo kaayo din ha, si Attorney Cesar Jik Jik Europa. May pag-inyo ng duulon, mangayo mog tambang, tabang ug tambag kung unsaon ninyo, dalha inyo ang dokumento para masusi nimo, kay og di man gani no, may pa imuha na lang ng lihukon nga mabawi nimo ang imuhang 900,000, kay sus kadako anang kantidara. That can be your life savings ba. I know kitang tanan ganahan gyud nga at some point in our life, apil sa ato ang pagpanrabaho, ang ato ang damgo, ato ang plano nga makakuha gyud unta ug ato ang luna, ato ang yuta, pero dili gyud na ingon ana kasayon. Timan-i ang kanang inyong kwarta, inyo nang gihaguan. Mao na ayaw mo padalos-dalos palit og yuta or anything of value. Baski dili yuta, auto baron, susiha, usa ug klaro. Ayaw ingon nga kay abi barato, palito nato dayon no. Usahay baya no mo baya na. Kanang mas barato mas makaduda. Okay? Mao gyud na ang rule of thumb. Magduda ka nganong barato. Yuta gud na, mo appreciate na. Okay? So duol og abogado din ha sa inyo ha, para ma-check gyud na ang imong papilis and matambagan gyud ka og klaro og sakto kung mabawi ba na nimo ang imuhang kwarta na lang or pwede ka maka-proceed sa pagpa-title anang maong yuta kay makibaw tag kinsa gyud ang tinuod nga tag-iya. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa usa ka Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Chel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Ikaw Lang at Ako. Ayaw ko na tanggapin, buhay ay ikaw pa rin at nagmahal sa'yo, sa akin ay ikaw. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Carmen, Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jill. Be, sure kang buhaton ni nato? Obe, 3 years na gud tang nag-uyab. Wa pa ba gihapon kay salig nako? Pero be, nag-eskwela pa ko og 17 pa lang ko. Pero ako 32 na. Di na ko bata nga. Mudagan lang. Human na mahitabo na to. Chill. I love you. I love you. Be, niabot na gyud ang akong gikahadlukan. Nga naman ba? Mabdos ko. Oh. Unsaon man ni nato, be. Sigurado gyud ko kasab-an kong mama. Ay kabala ka be. Andam kong manubag anang imong gimabdos. Nakatuog man di ay ko. Kapuya sa kong pamati, uy. Jel, anak. Oh, ma. Nakabantay lagi ko nimo nga pirmi kang magluya. Og nidako-dako sad ang imong tiyan. Pagsulti ra gud tinuod. Mabdos ka. Ma. Oh, mabdos ko. Kinsay amahan ana, ha? Nga sukad masukad, wa man ko makabantay nga may uyab ka. Si CJ, ma. Taga Pikas Barrio. Chill, naunsa ka man? Wa man kay gabaws? Gipa-eskwela ka. Pero nang laki naman hinuon ka. Grabe ang akong pagsakripisyo sa trabaho para maka-eskwela ka, Chill. Undang sa pag-eskwela, ha? Ma. Sukad lang nga nahibaw-an nga mabdos ko. Dili na maayong tinagtan ang akong pamilya nako. Hasta nga akong mga silingan og iyaan. Ila akong gidaot. Pero dili gyud ko muundang og eskwela. Bahala na. Pila na lang kabuan og graduation na namo. Mo eskwela gyud ko bisag dako na ang akong tiyan. Bahala na ako istoryaan sa mga tao sa eskwelahan. Congrats na to, guys! Congrats! Congrats, Cher! Congrats! Salamat. Salamat, kay. Wa gyud tambong bisag usa sa akong pamilya. Be, ako ding mama magpapa. Maayong hapon, te. Kuya. Ni ami kay naka-decide mi. Nga ato lang una ka sa amo. Kay aron inig edad og 18, magminyo na kamo si CJ. Obligasyon ka sa among anak. Kuyog lang una sa ilanak. Kay mga nakay karabarong buwana. Layo ang ospital din sa ato. Maayo man sa ila kay dool ra. Sige, ma. Yuta sa daning ginikanan ni CJ, uy. Sila mo ay nag-ingon nga ari ko dinhi. Pero magpailagit sila nga wa sila gusto nga ni ako. Basta mahuman lang lagi ko panganak. Muuli ko sa amo eh. Oh, ari. Ari, ari kasakit sa kutiyan. Mga anak naman tingali ko. CJ! CJ! Naman, mga anak na ka? Basin! Sakit na kayo kutiyan. Ano? Kunti ka sa ospital. Be! Wah! Love-love sa among baby boy, be. Be, muuli usa ako sa amo ha. Maayo dito kay naa si mama makatabang-tabang og bantay sa atong anak. Oh. Og usa pa sad. Nahibaw na ka nga wa makagusto ang imong pamilya nako. Oh, ikaw, be. Kung mao na imong desisyon. Sige. Muduha lang unya ko sa inyo. Salamat sa pagsabot, be. Unya na lang ta magtipon kung makasal na gid ta. Kay lisod kayo ng ingon ani, uy. Nga nakitipon ko ninyo. Unya, way gusto imong pamilya nako. Naunsa naman ni CJ? Maayo raman pagsukod. Sa una, magsige pagduaw na mo. Kaduha sa usa ka semana mo duaw. Pero karon, wa nay duaw-duaw. Gaw. Gaw, Chel. Oh. Nagbuwag na din mo si CJ? Ha? Ngano nakapangutan naman ka anak gaw? Ngano gaw? Oh, niuli raman ko sa amo aron na ay makatabang og bantay sa bata. Og ang sabot namo nga unya nami mag-ipon kung makasal nami. Ala, pag sure, gaw eh. Nagkitaan ko na ko siya gabi dito sa gym. Itanaw basket ba? Pero, nalagi siya ka bang babae nga mabdos. Unsa? Gaw, ayaw ra gud pagbinuang. Dili na maayo imong joke ha. Makapasakit kag tao ana gaw. Ako mag-joke, gaw eh. Ito, magkomedya ko nimo. Maguta na siya. Kumbaga, kaliti ko nung kanto sa ila, gaw. Dili makahimo si CJ ana gaw. Dugay na mi. Og may anak na mi. O gani, nagplano naming magpakasal. Nakasabot ka gaw? Magminyo mi ni CJ. Chel, anak, gi-invite og fiesta silang auntie nimo. Mga tuta ha. Ah, sige ma. Oy, ni amang guday ning akong pag-umangkon nga masinupakon sa ginikanan. Ni graduate nga nagbusyad ang tiyan. Unya unsa naman ha? Asa naman ang lalaki ron? Aw, tuas laing babay nagpalami. Kay kini magong akong pag-umangkon, humok og ilong. Ego rang ithan, inighuman biyaan. Oh, dili na tinuod, ante. Magminyo mi ni CJ. Mahal ko niya. Mahal? Ha, ang bugas mao'y mahal, day. Huh, bata pa kaayo ka, day. Uy, ug siya matured na. Natural nga ilisan yung kagkaedad niya, di ba? Auntie, nakita na ko siya gahapon dito sa munisipyo. Og may kauban siyang babaeng mabdos. Oh, tinuod gid ay. Ugma, ako siya nga tuon sila. Oh, Chill? CJ? Sudi na dito. Oh, okay. Tinuod gid ay. Tinuod gid ay nga may babae ka ug mabdos pa gyud. Bi, pasiluan ako. Mahal ti ka. Pero, natintal ra ko. Ayaw ko ginang natintal ka. Kay kung tinuod pa ko nimong gimahal, dili ka unta mo patol sa lain, CJ. Imo na lang unta kong giprangkahan nga dili na kanako. Dili kay sa laing tao pa ko mahibaw. Dako na og tiya na imong babae. Sa ato pa. Sa ato pa. Dugay na di ko nimong gituntong hayop ka. Sakto ka ng imong gibuhat, Jill. Nagilis kag number ang dili na siya makakontak. Sakit kayo iya gibuhat, ma. Na, adto na lang kata sa syudad. Manimpad dito. Pangitag trabaho aron mabisi ka. Ako lay bahala og bantay sa akong apo. Kay kung naara ka dinhi, simba kog makahuna-una ka nga maghikog. Ma. Di ako'y gamayng kwarta. Ah, gamita ni. Aron makalukat kag mga requirements. Salamat sa imong gipadanak. O ma, way sa pa yan. Dili lang kayo na dako kay unsaon. Cashier naman ko dinis bakery. Jen! Ah, eh, kadiyot sa amaha kay gitawag ko sa akong kaubas trabaho. Ha? Papalitan ko nimo pregnancy test? Oh, di aras butika to pa din hiba. Mauwa mo kumupalit kod. Naunsa man in taon kalis, uy. Ayaw gid padaan ang mga laki, Liz. Be, Ha, ako, no? Sukad ko binuangan sa akong ex. Dili na gyud kumusalig ang mga lalaki. Maayo anak nila, duwa-duwaan na lang. Oh, chill. Chill, naman di ay free BP di sa pharmacy tupad sa ato. Di ka pa BP? Hmm, dili ko, uy. Mo-out na hinuon ko. Ato na ko day, uy. Ah, sige. Hi, miss. Natay free BP. Isuwat lang ang imong name o ang imong number. Ah, sige. Thank you. Kitsa man yung nagsigig panawag na ako, eh. Wa man ko makailaan, eh. Ah, ako lang ni i-ignore, uy. Oh. Na, nanawag na sad. Hello? Hoy, kung kinsa man ka, ayaw pagsigig samok-samok na ko kay busy ko. O kung ex man ti ka, malipayon ako human sa imong gihatag nga kasakit ako kasabot ka? Ah, grabe ha, sad. Ex dayon. Makikfriend naman ako nimo. Oh. Malita rin ka. Pero cute. Oh, kinsa ni? Si John eh. Katong imong gitagan si mong number sa may pharmacy. Hoy, excuse me. Ni-fill up ra ko ato, no? Dili na ko intention nga ihatag ang akong number nimo, no? Ingon bitaw ko. So, pwede na ko maging friend nimo. Okay. Friends naman kaha. Ha? Manguyab ka? Oh, abi na kong friends na ta. Di man kita magsugod. Pero seryoso bi ako ni Michelle. Seryoso ko, no? Wa na gyud lalaki nga serious ro, no? Chel, Ako siyang sukton pero dili na ko seryosohon. O sige. Gisugot na tika. tinuod? Yes! Day, malihok ko niyo, be. Nanto ko ipakuha nimo sa kong boarding house. Nas kong kabinet. Nabilin mo kong pitaka. Pero di na ko makalakaw kay muin naman ko ron. Okay kapalit og sudan kung dito ko makuha. Oh, oh sige. Sige dong. Be, ambi ang yawi sa imong boarding house. Asa man ka nga kabinet? Ah. Oh. Naay dako nga box. Asa may sud ani? Ah. Oh. Sinina sa kasal. Og naay murag invitation. Come and witness the wedding of Judith and June. Oh, February 17 pa man eh. Og karon April na. Sa ato pa. Human na ning kasal. Minyo di ay siya. Baka kun siya. Mapalayo ko niya. Dili ko gustong makaguba og pamilya. Og dili na sa ko kanahang maminaw pa siyang explanation. Muhangyo ko nga ibalhin ko og laing branch. Pila na kabuhan ang nilapay. Pero dili paghapon mawa si June sa akong huna-huna. Ngano man ko, oy. Dili man unta ko angay masakitan kay dili man unta ko seryoso niya. Pero ngano man ni? Chel. Oh. Chel. Musta man ka? Ano ka man kang nawa? O, di na ka matubag sa kong text o tubag nimo. Baga sa kagnaong sa? Mangutana kag ngano? Tungod kay bakakon kang dako. Minyo ka naman di ay. Abi nimo no? Huwag yun kay kalainan sa kong ex. Parehas mong bakakon. Naambag jud ko nga mao to'y rason nga nung nasuko ka nako. Oh. Ang tinuod ay wa man rin ang among kasal ni Judith. Iya akong ipaangkon sa iyang gimagtos. Pero upat ka adlaw before sa among kasal, nituan siya ko sa tinuod nga dili ako ang amahan sa iyang gisabak. Chel, wa ko binuang nimo. Wa ko makag nimo. Ug aron mo tuod jud ka. Uma dayon. Muadto ta sa among dapit. Ipilairat ka sa akong pamilya. Aron mo tuo ka nga di pa ko kasado. June! Pan ko, wala ka na. Kasama mo'y iba. Ni ato gyud mi, og nahibaw-an gyud nako nga dili gyud ay siya minyo. Og karon, 5 years naming minyo ni June. Og may anak naming babae. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga gihatagan ko niyag lalaki nga caring, buotan ug mapinanggaon sa asawa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Chel nga taga Carmen Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regalahan. Ikaw lang at ako. Tama nang minsa'y umibig. Pag-ibig na wala. Ang maong kaagi gibatan og duwa sa radyo ni Carol Marie Kain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadala sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Habang buhay ay ikaw pa rin.